guys, welcome to my YouTube channel. It's me again in Zero Jesha Charot. So guys, naami ko andre guys sa kakita mi og atis. Karon pa ko kabalik og ko andre ka panuroy-suroy sa kalibunan ba din. Paghangad. Kita ko kanang isa ka buok. Then daghan day siya bunga. Hello, sa nang ipon kuan sa hala. Parehas ani na yelo. Gamay na yelo. Ayan na, layo na kayo na alin na naog na. Hi guys. Hi pod. Hi. Nangahoy day migikan guys, nasabit mi bis atisan. Nangahoy may trawong kahoy ay. Wala lang, ganahan lang kong kuan. Ganahan lang kong mag-vlog karon. Karon pa akong intro. Tulo ka punuan din ni Dria, daghan kaayo bunga ang kuan Tani na Atis. Try kani po isa eh. Pero gagmay pa yung bunga. Gi ato ora ko stika. May paghilom dia eh. Taas ani isa. Taas. Naog na. Isa oy. Unggoy. Natakdan. Kaya unggoy mo pong inahan sa una. So tala na guys. Giguyod na ang kahoy. Ang kahoy lukay. Ay kuyong lukay. Masay kuyong. Kuyong ka ni ba? Guyod. Kuyong. Ali na nak. Nah, kamatay. Di na kabong naog. Kapcute uy. Round. Siya'y kapasan sa kuan. Kahoy. Balay ni Lola. Tayo sa Lola. Ihatag na to ni Lola ang isa. Nak, dito lang nadapit ila Lola. Ibutang nak. Napuday ko'y bayabas guys. Oh. Nasa kong bulsa. Da lang nak. Di mag-away. Lawa mo ni isa la. Ko akong duha. Kaday paglungag mo dayo. Selula. Live yon. Paghilaw. Hoy, mga unggoy. Ha? Panganaog daw mo diha be. O, naibayabas dili sa kong bulsa o dali. Doyan. O, nabayabas dali. Ali ding. Bayabas. Ah, kay dong di ay. Ito ang Negros la. Ha? Negros. Negros? Oh. Tuyuan mo gud ato. Ito ano ito, Narbaho. Ha? Ito ano dito na Narbaho. Layo agud ato. Hindi man siya dula. Ganina, dula siya. Dula siya ganina. Ako. Ano niya? Dalan Sunis na. Unsa na? Tubig sa like ko. Tubig man eh. Ito itay. Ang pumiyatong kuwan. Awak ka.
Dapat kamu. Talawan man tayong tiki. Dali! Saka! Pusing berat. Sakit. Ilak ko. Basta man na siguro daw. Ang kutike dito, maging tike, balik niya. Ang agin ng tike, ilaraan pa. Upan ka. Nga pag to sa tuwad ni ko na. Dini. Ato'y bulad gagmay diha ay mag-utan galing ka. Ay, tubay. Kalau kamu sudah. Dria. Iban. Pangatan. Kau Nathan. Kau itu kau. Sila dua saja. Ako nag-ice cream. Oh. Tanya boleh tahu. Nah, sige dua. Nah. Mana? Mahulog. Daog na si Ivan. Dali, hindi na ka. Laton. Kasabaw lang. Mga bata. Kurang para na ron. Nara diri lang. Oh.
Kaya lang ko gamay kan anday, gamay lang. Kaya nakakaupok tik-tik sa bawra. Mm. Ako kakaupaw ko rin buntag. Oh, kana oh. May bulad oh. Di ko anak day. Oy, paratay na. Nalo, alin na. So, let's eat. Kaan siya kayo nahig sa bawa. Ay, sa bawgriyo. Ay, ang ba? Doon. Sige na mo doon. Hoy. Sige na mo ya, Jiril. Sayen. Sige na. Hindi na mo kay arong na human. Iban, Itan. Lalaro na ako. Dali na mo duwa. Dire. Oo. Dire. Sakto na, timplala, parat. Huwag mo mong kukatilaw. Init. Nasa, oy, nasa mo. Igo raday ay. Wala. Wala sakit ko. Sirel, dari na. Tangi pa nagsabaw lang. Kumputangan na. Dili na. Mga bata day. Nana, kara na nako. May bulag. Kakakitutas. Ha? Nilubas ba? Ulit ko ano. Pink. Ikan pink. Kani mang kuping. Ani ako. Malo ko ng pink ba? Tira. Dili. Pink. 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 Then green. Blue. Ako ma-blue. Ang papa, anak. Nabalay. Wala, nabilin. Nabilin na. Naon? Kang. Ali am. Le am. Le. Lao. Ubig. Mama. Ma. Hmm. Dito? Oh. Am. Ako na po yan. Abi hira guna dayen. Wala ko magkukuha. Man be. Lagoy. Luwa. Naam biyan. Wala na siya. Ay, kamu nang tuwan siya yin. Ano, wala ko? Ah, kamu tuwan siya yin. Basta na. Lagi mo buwas na. Coconut. Inom soda beer. Kaon ka. Ay, kaon. Malakad ka og rice. Kaunan. Dili, mga kaunan. Coconut beer. Coconut ka. Kaunan ni Iban. Di ka. Kaunan ni Iban ang lupe.